kamong sultihan, daghan unya ang moabot nga mga mini nga mga manalagna, mini nga mga propeta, mini nga mga magtutudlo. Og sila magapahisalaag og daghan. Sa ako lang nahibawan, sa akong kaugalingon nga suroy-suroy ingon nga magwawali, kapin sa 30 ang nias Pilipinas nga miangkon nga sila si Kristo. Kuyaw ni, ilhana ni sa katapusang mga panahon. I mean, paminawar ako ninyong Nexon. What the Bible says about the end of the world. Atong topic karong gabi is there a solution for the worldwide crisis? Will there finally be a solution to what we are going through right now? As people who are living in this world, I was reading the news this day, ug ang atong presidente sa nasod nag-ingon may posibilidad nga maabot kining problemaha, the COVID crisis, posibleng maabot kununig duha ka tuig. The other night nagsulti na gani siya pagsulti. Naghisgot na gani siya ambot og unsa gi atong solusyon human niining duha ka bulan. Kay kun mahurot ang 200 billion nga gi-budget mangita na pud taglain, nagpasabot magpunay na lag drain ug unsa may hinipusan sa atong pagamhanan kay ang katawhan nahunong naman sa ilang pagpangitag mga trabaho. Is there a solution for the worldwide crisis? I remember the story, mga igsoon, ni atong November 14, 1969. Milupad ang ikaunom nga spaceship sa National Aeronautics and Space Administration sa Amerika kun NASA. Ang ikaunom nga spaceship nga gikuyugan na gyud og tawo kay buta ko ipasabot ana, there were many other spaceships, mga gipalansad nila paingon sa kapunaw-punawan, apan ang remote control ray nagayad, ang uban gibutangan nilang unggoy dito, apan ang ikaunom, ang gingalag Apollo 12, which launched into the moon 4 months after Apollo 11 landed in the moon. Kining ikaduha nga mulanding sa bulan ang Apollo 12. Paglansad yun ni inigikan sa NASA, mga kaigsonan, success ang iyang lansing. Pakpak ang mga taong na-involved sa preparation that has been through several months involving millions of dollars. Paglansad yun ni ini, pakpak sila kay malampuso na until 36 seconds later. Nakuyawan sila, mga igsoon, kay nikalit kawala ang koneksyon na igo sa kilat ang Apollo 12 didto sa kapunaw-punawan. Pagkaigo ni ini sa kilat, mga kaigsuonan, na kalit og kaputol ang iyang koneksyon diri sa kontrol sa kalibutan. Hasta ang tulo ka astronaut dito sa sulod naglibog sila unsay ilang buhaton. Si Dick Cheney, si Richard Gordon, hangtod nga ang ilang gihimo, mga igsoon, kay nawad-an man sila koneksyon, igo gyud sila nakagawa sa orbit. Kana bitang area nga dili na maabot, di na mahigop sa gravity sa kalibutan. Igo sila mulutaw anang dapita si Dick Gordon miadto og nangitag paagi nga iyang makoneksyon, mga kaigsonan. Naglakaw siya sa kapunaw-punawan nga nagkuri-kuri og unsa iyang mahimo nga pagkubi-kubi nga makayo niya ang naguba nga koneksyon nga naigo sa lightning. Pagkatinaw gyud sa iyang mata samtang diha siya sa kapunaw-punawan, ang nahimo niyang guide, mga kaigsuonan, ang duha ka star. Ang star sa Rigel sa mga bituon nga ginganlag Orion, the most visible star, the most visible constellation. Ang Orion, pagkakita niya sa Rigel, nakaingon siya, nakahibawon ako sa direksyon, nakitaan po niya ang another star, ang Sirius. Pagkakita niya nga fixed point, mga kaigsuonan, iyang giredirect ang dagan sa Apollo 12, and the rest of the mission was successful. Importante kaayo nga naatay fixed point na ay kasiguruhan ang atong tan-awon kanang direksyon nga dili gyud mausab.
And I think that is exactly what the Bible is in our life. If we know what is revealed in Scriptures, the fixed point cannot be changed. Ug maunay mo guide nato nga bisag unsa pay atong maagihan nga pagsulay sa mas kalisod nga naagihan nila ni Dick Cheney og ni Richard Gordon, ang ilang naagihan nga kalisod na sulbad na nila matud pa ni Dick Gordon, if they would have given us, they in reference to the people on the ground nga nagkontrol sa remote, sometimes sila nagbiyahe, if they would have given us something like that in the simulator, ang simulator ka ng ground model sa spaceship, we would have said it was an impossible situation, that there was no way you could cure a problem of this magnitude. In space, there was nothing that could be done. Nothing at the moment, at least until nakita ni Dick Gordon ang fixed star, one of the 7 stars of Orion. Ang star sa Pleiades, ang Orion God ka ng inyong nakita, one of the most beautiful formations sa stars diha sa kalangitan nga. Fix gina siya. 7 na siya kabuok, 4 ang masig kakilid. Kay mura manag sa Greek mythology pa nga istorya, ang kadto ng hunter si Orion, ang hunter na siya. Unya, naa siya espada nga tulo ka buok. Ngunang ingalag 7 stars of Orion. Ang 4 sa masig kakilid, ug ang tulo, the sword and belt of Orion. Kana nga mga stars, gipanganlan na sa mga Greeks. O kanang mga ngalan sa mga Greeks, sa Greek mythology, muna'y gi-adapt sa NASA sa pagngalan sa astronomical bodies nga gihimo nilang reference pagpangitag direksyon. Kay fix man gud ang ilang point. So ang Pleiades, one of the 7 stars of Orion. Ang uban nga stars, ang 4 sa masig kakilid, ang Pleiades, ang Bellatrix, ang Betelgeuse, og ang Saiph, og ang sword of Orion, ang Mintaka, ang Alnitak, og ang Alnilam. Kamong nag-agi sa Master Guide class, I'm refreshing your minds now to our study of the heavenly bodies. It's a very good thing, mga kaigsuonan, nga samtang naas katalagman ang tulo ka mga astronauts nga wala mahibalo kung unsa ilang dangatan, kung dili na ba sila kabalik ni ining yutaa tungod sa ilang misyon, ug ang nakaguba kanila nga maong kilat. Apan ang naka-fix sa direksyon, mga kaigsuonan, si Dick Gordon sa nakita niya ang reference point sa Star of Orion. Mga kaigsuonan, the fixed point for our lives are the revelations of the Holy Scriptures. Magkinaon sa ang dagan sa kinabuhi kung nagsandig ikaw sa napadayag sa kasulatan, dili gyud ikaw mahadlok. Nganuman, may ulianan ka nga puloy-anan. Ang gingharian sa langit nga gipadayag sa Dios. How much the Apollo 12 capsule is how much like our Earth is. Ang atong kalibutan nagabiyahe baya sa dig 65,000 miles per hour sa iyang orbit. Nagpuyo og pasahero ni ining kalibutana 7+ billion people. Ingon ana ka kusog, ug wala tay kaangkuran, mga kaigsuonan, nga siguradong dadangatan, mahimutang nga hanging, uncertain ang atong direksyon. Apan salamat sa Dios, napadayag sa balaang kasulatan, dili lamang ang sinugdan sa kalibutan ug ang kapunaw-punawan nga gilalang sa Dios, lakip usab ang direksyon nga atong padulngan. Karong gabiuna, tun-an nato ug unsay napadayag labi na gyud ni Ginoong Hesus kalabot sa direksyon nga atong padulngan. Jesus, the one who knows the future, has clearly revealed to us the signs. We call this the warning lights. We call this the rigil nga nahimong fix nga kung makita na nato, we know we are going in the right direction. Wala si Ginoong Hesus managana sa pagsutis iyang mga tinunan. Limitado kaayo ang iyang panahon sa pagpuyo din sa yuta. Dalaygon ang Dios, mga kaigsuonan, nga ang kalibutan karon nagsaulog sa Holy Week, usa sa pinakamakahuluganon nga selebrasyon nga ang mga Kristohano na hinumdum sa dakong gasa sa Dios, ang kaluwasan sa tao sa kalibutan, pinagis kamatayan ni Ginoong Hesus.
Atong pasalamatan si Pastor Serrano sa iyang presentation sa The Passion ni ining Semana Santa. Ako kamong giawhag sundan ninyo kini kay ang iyang ginatukib mga igsoon ang tinuod nga kahulugan sa sakripisyo sa atong Ginoo sa diyang milusad siya diri siyuta aron sa pagdala kanatos kasiguruhan sa direksyon ni ining atong panaw ingon nga pasahero ni ining nagalawig nga kalibutan. Sa dayon niyang sa wala pa siya mga kaigsuonan dakpa ni anang katapusang semana sa iyang pagtulo katuig ug tunga nga pagministeryo, ang mga tinunan nangutana kaniya kay pag-agi nila sa templo sa Jerusalem, miingon man siya pagsulti, nakakita kamo kung unsa kaanindot kini nga templo? Mateo 24 versikulo 2, apan sultihan ko kamo, walay bisan usa ka bato nga mahibilin niini sa dihang kini pagatumpagon. Nanlingkod sila sa bukid sa Olibo. Ang mga tinunan naglibog. Kagrabe kadugay sa sakripisyo, sa paghimo sa karaang mga tao. Lakip sila si Solomon, sila si Zerubbabel sa pagtukod pag-usab sa templo. Ug ni anang panahon na ang templo sa Jerusalem usa sa labing nindot nga attraction dito sa ancient Near East. Apan ang pinulungan ni Kristo nag-ingon, walay usa ka bato nga niya ini nga gambalay nga dili iga salibay paingon sa yuta. Not one stone shall be left here upon another that shall not be thrown down. So ang mga tinunan na minaw niya nangutana kaniya, Ginoo, ang imo bang gipasabot katapusan na sa kalibutan? Ang pag-abot sa katapusan sa kalibutan mo na sa versikulo 3, nangutana sila, Ginoo, sultihi mi, kanus aman mahitabo ng mga butanga, ug unsa may among mahibaw-an nga mga ilhanan nga hapit na maatapos ang kalibutan. Yan ang pulong katapusan sa kalibutan, mga kaigsuunan. Naagani mga tao nga wa kahibaw nga nasuwat na sa Biblia, apan naghisgot ni ana. Pagkadagas mga tao nga di mo tuog Diyos, apan naggamit og terminology nga biblical, pananglitan. There are some people who believes that the world will end after the war called Armageddon, the final war matud pa nila. But some of these people does not know that the word Armageddon actually comes from the book of the Bible, from the Bible itself. Apan, nasabtan lang sa mga tao nga ang Armageddon terminology nga ang kahulugan katapusang gubat dayong pagkatapos kalibutan. Sometime, some years ago, halos nagdungan ang Newsweek o ang Time Magazine. Sa pag-issue, one whole issue gyud nga ang ilang gidilwid ang pangutana ra, what the Bible says about the end of the world. Unsa o maginato pagkaila mga kaigsuonan nga hapit na matapos ang kalibutan. Karong gabhion na akong isaysay kaninyo. Sometime last March 21, when I was preaching here on Sabbath, mao man to'y primerong Sabado human sa atong National Community Quarantine. Ang primerong Sabado, akong nahisgutan kanato nga kining mga panghitabo karon mga ilhanan ni mga alarm ra ni nga igo tang gi-remind nga naagdi ita ang ngayon pangandaman. But today, I'm going to a little bit more into some little details regarding the signs identified in Matthew chapter 24. Naglibog magud ang mga tao, kaya na ubang mga tao nga dili kahibalog unsaon pag-distinguish ang pinulungan signs, or rather, time of the end of time. Ang uban mo, ingon, parehara ba na, Pastor? No, they are not. Time of the end is a span of time. It's like a line. Time of the end, kana siya. Line. Na ay nagsunod-sunod nga mga panghitabo, kay nagdagan man na ang panahon nga gingalag time of the end. Panahon sa katapusan. Ang end of time, sukwahi sa time of the end, dili linya, kundi punto. O sa sentence pa, period. Kung line ang time of the end, punctuation mark or period ang end of time. Meaning, ang tumoy-tumoy sa time of the end, mao ang end of time.
Taghan ang mga tao naglibog, unsaon nimo pag-identify kanus ang nagsugod ang time of the end. Dili na mo'y subject matter nga akong detalyahon sa paghisgot karon, apan ang Bible nagsuti nga ang Matthew 24 pinulungan ni Ginoong Hesus tubag sa pangutanan niya sa mga tinun-an, unsaon man namo pagkaila nga hapit na matapos kining kalibutan na, nga hapit na moabot ang katapusan sa panahon. Kanus aman may mahibalo nga naa nata sa panahon sa katapusan. Ang ubang mga tao magaingon pagsulti, Pastor, og sa 7 seals sa Pinadayag Kapitulo 6, ang panahon sa katapusan nagsugod sa 6th seal. Pinadayag 6, versikulo 12, naghisgot og pag-abli sa ikaunom nga silyo na ako og nahitabo ang dakong linog. Og human sa dakong linog, mingit-ngit ang adlaw. Og pagkahuman sa pagngit-ngit sa adlaw, puwa ang buwan. Og ang versikulo 13 nag-ingon, og ang mga kabituonan sa langit nangahulog. Mga igsoon, it's amazing if you will know nga kana nga pinulungan sa Pinadayag Kapitulo 6 nga giisip sa uban nga mao ang point nga nagsugod ang time of the end. Gilitok baya na ni Ginoong Hesus sa Matthew 24 versikulo 29 in almost exactly the same sequence nga nakita ni Juan sa iyang pananahon. Kay sa Matthew 24 versikulo 29 mabasa nato ang pinulungan nga nag-ingon, ang mahitabo ni anang panahon na mao ang pagngit-ngit sa adlaw, ug ang pagkahimong puwa sa bulan, ug ang pagpangahulog sa mga bituon. Nagsunod-sunod na. Abi ninyo kanus anak gisgutan? After the time of the tribulation. The words of Christ in Matthew 24 verse 29. After the time of the tribulation. Meaning, human sa dark ages, human sa severe religious persecution nga gisgutan sa Daniel og sa Pinadayag nga mikabat og 1260 kakatuigan. Ang dark ages nga nahibaw-an sa mga world historians. Ang period nga milukop ang Kristyanismo, apan ang mga tao wala magbasa sa kasulatan kay gipugngan kini sa dakong simbahan. Mga kaigsuonan, dili na mao ang detalye nga akong hisgutan karon. But before we go on with all these other signs, let me bring you to one of the most important signs nga gisgutan ni Ginoong Hesus. Mabasa nato kini sa Matthew 24. Versikulo 4 ug 5, versikulo 11 ug versikulo 24 ug 25. Sa tanang ilhanan nga nasuwat sa Mateo 24, usara ka ilhanan ang gibalik ni Kristo sa makatulo. And you will understand the magnitude of the importance of this warning sign. Abi ninyo unsa kining warning sign nga wa gyud niya ma-mention nga kausara, iyang gibalik-balik sa tulog yun kahigayon. Ang ubang ilhanan, gihisgutan niya kausara. Paghisgot niya sa makausawa na niya ipasanto pag-usab, pero kining ilhanan nga akong isulti kaninyo, katulo niya gibalik-balik. Ang ilhanan kalabot sa pagpahisalaag nga mahitabo sa katapusang mga adlaw. Sa atong kaadlawan, kay nakasabot man ta nga atong kaadlawan ron, katapusan na nga mga kaadlawan. The warning against deception is the only warning that is written in Matthew 24, repeated by Christ 3 times. You know why? Because it is very important that people, when they notice nga nahitabo na, then they know the time is very close to the end. Matthew 24, versikulo 4 ug 5, take heed, pagbantay kamo, nga walay magpahisalaag kaninyo. Kay daghan unya ang muabot nga magdala sa ako ngalan nga magaingon, ako mao si Kristo, og sila magapahisalaag og daghan. Ikaduha niya nga warning, versikulo 11,
then many false prophets will rise up and deceive many. Ako kamong sultihan, daghan unya ang muabot nga mga mini, nga mga manalagna, mini nga mga propeta, mini nga mga magtutudlo. Og sila magapahisalaag og daghan. Og ang ikatulo mga kaigsuonan nga warning ni Jesus, mabasa nato sa Matthew chapter 24 verse 24 until 25 or rather 26. Ingon siya pagsulti, for false Christs and false prophets will rise and show great signs and wonders to deceive, if possible, even the elect. Lo, I have told you beforehand. Verse 26. So if they say to you, lo, he is in the wilderness, do not go out. If they say, lo, he is in the inner room, do not believe it. Akong gisulayan mga igsoon research, pila sa kasaysayan sa atong kalibutan, pila kabuok ang mga tao nga nag-claim nga sila ang Mesiyas, sila ang Kristo, sila ang gipaabot sa mga tao. Akong giihap-ihap, ang naa sa list sa Wikipedia, kapin gatos. Ang nalista lang na sa Wikipedia. Gani sa Wikipedia, usara ka Pilipino ang nag-angkon nga nalista. Sa ako nahibawan lahi. Sa ako lang nahibawan, sa akong kaugalingon nga suroy-suroy ingon nga magwawali, kapin sa 30 ang nias Pilipinas nga miangkon nga sila si Kristo. Kuyaw ni. Ilhana ni sa katapusang mga panahon. I mean, paminawar ako ninyo mga igsoon. We are not trying to put down or to belittle or to discredit some people's claims. Everyone who has a claim has the right to claim. Kay naatay religious freedom. Kining atong nasod, makatuo ka bisag unsay imong tuuhan. Kagawasan man na nimo, constitutional right na nimo, unsay imong tuuhan, walay makabuot nimo. It's up to you. The only thing is this that really matters. Bisag yun sa imong tuuhan, entitled ka. Pero ang pangutana, ang imong gituuhan, mauba ang kamatuuran or mauba ang pasidaan sa Diyos nga magbantay ta nga di ta mapahisalaag. Kay imposible man mga igsoon nga everything will be truth. It's impossible. There is only one source of truth and that's the scriptures. That's why ato naninggi tunan. Whatever God said it, we believe it, and that settles it. Bisag unsa pay gisulti sa uban, if it does not square with the Bible, naman na Isaiah 8:20 man na, to the law and to the testimony, if they speak not according to these things, it's because there's no light in them. Apan ang ingon sa mga tao, Pastor, wala may usa ini mga tawhana nga wala magamit og Bible. Akong bitaw mga kaigsuonan, gi-research na ako ang tagsa-tagsa ka mga ngalan. I have found about over 100. May taga Japan, may taga Peru, may taga Brazil, may taga Ethiopia, may taga Congo, Zaire, na ay taga Uganda, na ay taga Colombia. Grabe, makalilisan. Ug kada usa ni ining mga tawhana na ay followers nga loyalist gyud. Ultimo, si David Koresh nga giisip nga Misaya sa mga Davidians kadtong nangasunog sa dihang gi-attack sa mga authorities tungod sa ilang sa case nga nagtipig siyag mga armas dito sa iyang headquarters sa Waco, Texas. 1994, 1993. Ultimo kadtong tawhana na ay mga tao nga naglibot niya. Si Marshall Applewhite, kadtong tao nga nangulo sa mga tao nga nang hikog anang gabi, nga nang giuniformig puti, nang gibutang og mga ID, unya nang gitumar og hilo pagkagabi, kay matud pa ni Marshall Applewhite, inig kabuntag ang ilang matan, human sila mamatay, ang bag-o ng kinabuhi dito sa bag-ong planeta nga ilang padulungan, nang gihilo, nang abtas mga tao nang gabuhi. Ultimo, si Jim Jones sa Guyana. 968 people drank cyanide with him.
Sa iyang pagsuti, we are going to experience a glorious death today pag inom nilag cyanide so that we can experience a glorious resurrection tomorrow. Mga igsoon, duha ka semana ang milabay ang governor sa Guyana na hibong ang mga truck gikas Guyana sa Jonestown dito sa Lasang nga gihimo nga usa ka colony ni Jim Jones. Wala naman maglugsong ang truck nga manghakot sa mga essentials, matod pa lang ilang panginahanglan sa pagkaon. Giluparan nila sa helikopter og nakita nila ang nagbuyod nga mga lawas nga namurot na kay sulod sa duha ka semana nangamatay dungan ang mga tao. Kanang nga mga ilhanan, mga kaigsuonan, mga tao na nga nagpakamatay unong sa ilang gituuhan nga mao ang Mesiyas. And there are more. I'm just talking to you about some of the modern ones. It's amazing. Kami nakapuyo mi sa Ethiopia, mga igsoon. It's amazing nga naay mga tao sa kalibutan nga nag-ila nga si Emperor Haile Selassie, Mesiyas. The Rastafarians originating from Jamaica. Ang word nga Rastafari, another name for Emperor Haile Selassie. Kaysa ilang pagtuo nga si Haile Selassie kuno ang ikakapin sa 200 kakaliwatan ni Solomon, mao ang katumanan sa gitawag sa Biblia og Lion of the Tribe of Judah. Ang leon sa tribo ni Juda, nasayran man nato mga kaigsonan nga si Ginoong Hesus linya mo gyud siya ni Juda pinaagi sa iyang pagbuntis sa iyang umagad nga si Tamar nga nagpakaaron ingnon nga kining babae nga bayranan bitaw sa mga tao nga magpalabay sa ilang kamingaw. Naam na record sa balaang kasulatan. Si Tamar o si Juda nahimo na nga original sa kaliwatan sa linya ni Ginoong Hesus. Unya, si Emperor Haile Selassie nga gituuhan sa mga Rastafarians nga kaliwatan ni Solomon. Kay si Solomon anak man ni David. Si David anak man ni Jesse. Si Jesse anak man ni Obed. Si Obed anak man ni Boaz. Si Boaz gikan man sa linya ni Judah og ni Tamar. Kana nga linya, mga igsoon, gituuhan nila. Emperor Haile Selassie never admitted that he is the Messiah, but a group of people until now reverse him as the Messiah. Hangtod karon naapa na ang mga tao. Jamaica tuwa sa Ethiopia. Pag adto na mo dito ni aning nakapuyo mo mi dito og ni atong milabay nga 2016, gisuroy na mo nila ni Pastor de la Cruz ang teritoryo sa Awasa, din ang usa sa mga dako kaayo nga headquarters sa Rastafarians. Ang mga tao nga nagtuo nga si Haile Selassie Mesiyas. Dinis Pilipinas na may ato. Will nun kaya nang naa sa TV. I'm not going to mention him anymore. But you know what is happening if people will believe in that? Parang litan ka na lang claim nga appointed son of God. Ang ubang tao, murag muto, magyod kay wa may usa ni ining mga Messiah, mga false Messiah nga walay sumusunod. The reason for their existence are because they have followers. You see, ang requirement good sa Securities and Exchange Commission o gusto kang marehistro ingon nga religious organization, 200 ra ka tao. Naa kay lista nga 200 ka followers, unya makasubmit ka og kanang imong gingalag Constitution and Bylaws, nya na imong ngalan, na imong board, marehistro ka na ingon nga religious organization. But to claim a person claiming to be the son or appointed son of God. You know what is the meaning of that in reality? Alang-alang si Kristo. Wala makumplito ang buhat ni Kristo kuwang siya kaayo. Muna nga kuwang man siya, may appoint og laing anak. That is if you are going to accept that. And that is exactly what some of these loyal believers nga mamakpak gani inig kabati, inig sulti ni anang ilang Pangulo. Well, that's not the only one. Sa list sa Messiah, duhara silang na-appeal sa Pilipinas. Ang usa katong didto maghimog headquarter sa iyang Jerusalem, dili sa Davao kundi sa Islas Dinagat. Giisip po ito nga Messiah. Why am I dwelling on this matter?
Because among all the signs mentioned in Scripture, the sign and warning regarding deceptions of the many who will claim to be the Messiah is one of the most prominent signs mentioned in the Holy Scriptures. It's the only sign repeated 3 times in Matthew chapter 24, which gives you an understanding hilabihan yun ni ini ka importante nga ilhanan, katulugod gibalik sa atong Ginoo. Ang ubang ilhanan na mention niya kausara, apan ang ilhanan kalabot sa false Christ. Katulo niya gibalik 1 chapter. Mga kaigsuunan, dili lamang false Christ, naapoy mga false followers. Kung sa may bot ka, pasabot anang false followers. People who profess to be genuine believers of God, but they don't believe the full truth. Ibitang ngalan sa mga pagtulunan karon, o say makalibog matod pa nila, may dating daan, may tamang daan, may lumang daan, sa nalanan ng mga daan-daan diha. All around the world, an ever-growing number of groups are appearing, claiming to be followers of someone they say is Christ. The Bible says that in the last days, many would arise claiming to be Christ. One time when I was preaching in one of the churches, dayon akong uli sa among balay, may mga tao nga nisunod, tulo ka buk naka-niktay, disinti, kay nanimba mo, sa panuman, nanimba. Pagabot nila, ingon sila nga, akong pastor, makigsuti minimo. Thank you kayo sa imong sermon dito sa church kaganina. Mo to'y gwapo nga si imong pastor, pang revival nga sermon, angay pukawon ang mga tao. Nisulod sila mga igsoon. And in the process of conversation kay ato magyong entertaino ng ato mga bisita, gisuginlan ko nila nga naa na ang Mesiyas, naas Bukids, Claveria. Samtang naghisgot sila ni ana mga kaigsuonan, ako silang gipasabot mga igsuon kining og naghisgot mo og laing Kristo gawa sa Kristo nga akong nailhan, mga ikog pasaylo ninyo. Pastor, ang mga tao wa kailan niya kay dili magud maminaw, pero paminaw lang ni among ibilin sa imong CD. Paminawan ni tan-awan ni. Nako igsuon dal ana na ninyo kay dili gyud ko interesado ni ana. Apan nipugos gyud sila, pastor. Dili pud maayo nga imo lang talikdan ang usa ka butang wa pa nimo masukod kung tinuod ba or dili. Hinako igsuon. Ako na lang giprangka gyud. Nakaila kaayo ko sa akong Kristo nga kung naamoy ipaila-ila pa nako nga dili mao ang akong nailhan, mangayo ug kuninyo pasaylo. Dili gina mao ang Kristo para nako. So kung naamoy Kristo nga dili sama sa Kristo nga akong nailhan, mangayo ko ninyong pasaylo, katapusan na ni sa atong panaghigalaay. I was very frank. I was very direct. Nga naman, imo pa ng duha-duhaan, kang papaminaon, kay naa si Kristo. Dihas Bukids, Claveria. Mga kaigsuonan, I'm not hitting some people out, but I'm just reminding you nga claims of the false Messiah, claims of the false Christ is one of the most staggering signs mentioned in Scriptures. And the Bible has more. Of course, nahinumduman nato ang gisgutan nga you will hear of wars and rumors of wars, for nations will rise against nation and kingdom against kingdom. There will be famines, pestilences, earthquakes in various places. Dili na ko ganahan nga usbon pa na kay murag sa paminaw sa mga tao lingugngog na magunang gibalik-balik na pagsulti sa mga magwawali. Ni anatas katalagman, balik-balikon pa kita. Igsoon, what is better? How will you be ready? Except if there is a constant reminder. Ug dili kada adlaw balik-balikon ang balita kalabot sa COVID. Di ka i-take for granted raman na nato. Apan aron nga kanunay maanda mga tungunahuna, kanunay tang managana nga di kita mataptan anang kagawa. Balik-balikon gina siya pagsuti, balik-balikon gyud ang katalagman, balik-balikon gyud sa pagsaysay unsaon sa paglikay. Ingon ana ang mga ilhanan sa Biblia, ug dili na nato balik-balikon ay dali maakalimot ang mga tao. Muna si Ginoong Hesus mga kaigsuonan, gibilin niya nis kasulatan so that people will remember when things happen, when they see that what has been prophesied are taking place, then they know is the time he was talking about.
Lucas 21:26, men's hearts failing them from fear and the expectation of those things which are coming on the earth. You will hear of wars and rumors of wars. See that you are not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet. Ang mulo-mulo sa gubat, ang istorya sa gubat, grabe. Apan ang Biblia nag-ingon, mga kaigsuonan, sa pinadayag 11, versikulo 18, mubalik ang atong Ginoo diri to destroy those who destroy the earth. Kini ba ang atong kalibutan ron? Iya-iya na lang ang mga nasod nga naay kwarta sa pagtigom og materyales para makaproduce og bomba. Unyag makaproduce na ra ba silag bomba, dako na kayang ilang garbo, dili na sila madag, sultihan sa laing nasod. Munang daghang kayong mga nasod ron suko sa Amerika. Kay matod pa nila, kamura ba di ay? Russia, India, Pakistan, Iran, China, Iraq, unsa pa, North Korea. Kining mga nasura, mga kaigsuonan, nagtinigumay baya ni silag mga armas nga matod pa nila kung mambutuhay ginang mga armasa. Matod pa ni Orson Welles, with thermonuclear bombs we can make a bonfire of our earth. We can empty our cities and scrape the crust off our planet and blast our habitation into a spinning globe of ash. Mapulpog, maabog ang resulta ining atong kalibutan kung pabuthon ng ipangtigom sa mga arsenal, sa mga nuclear weapons, sa mga nasod nga naay kaya. Usahay, muingon ta nga, uber naman po ang description, ana, pastor. Pagkamatay bitaw ni General Soleimani nga gibirahan sa drone sa Amerika, ang hulga sa Iran, grabe man. Kining inyong gibuhat kanamo, Amerika, magmahay mo, kay amo mong balusan, ug balos nga dili gyud mo maka-imagine ug unsa kadako. Nagbantay pong Amerika, ang ilang mga detektor sa mga guided missiles, ilang gipamutang kay just in case unya ang Iran maupo di ay. Mauto nga ang ilang mga instrumento nga musins og naabay mga rocket o may mga missile nga gibira sa ila, nakasins man pag gitirahan dahil nila, sila ng ilang gitirahan, Ukrainian airplane. 176 ka mga tao ang namatay. Kapin gatos ni ini Iranian. 60 kapin ni ini Canadian. Unya, unsa ilang ingon? Mistake ra to. Mistake ra kuno. Kay, maumang kuno nasin sa ilang radar. Abi nilag missile na. Tanawa ra. Nimbalos po silag bomba. Gibubahan na ang military installation sa Iraq. Kaya duha man to ka general ang namatay. Gawas na General Soleimani, who is the #1 military man in Iran, another #1 military man in Iraq, who was with him in the same car, in the same vehicle, magiigo sa drone. Munang suko, hastang Iraq. Gibumbahan sa Iran ang Iraq. 17 ka missile. Abi na itong mapulpong na. Pastilan mga iksun. Wag yun sa Amerikanong namatay. Abi ninyo gasa tago ang mga Amerikano. Kadto na pong banks, mga tanil nga grabe nga pagkasiminto nga gihimo ni Saddam Hussein ni atong panahon sa Desert Storm. So say makaingon ta nga hype raman tingali ni kining hulga nga mapulpog yun ang atong kalibutan. Kanang hulga sa North Korea nga binuangan mi ninyo amo mapulpog diha. South Korea, Japan, Philippines. Hype ra kuno. Whatever are the real truth, our minds had been prepared. We have a fixed revelation of scriptures just like the fixed stars of the constellation Orion. When men say peace and safety, sudden destruction comes upon them as labor pains upon a pregnant woman, and they shall not escape. Mga kaigsuunan, we have ingon pa ni usa ka diplomat sa United Nations. We have tried so hard, but we have failed so miserably. Ingon ana kangilig ang atong kalibutan karon, unsa na lang paningkamot sa atong mga pangulo nga masumpo ni nga mga katalagman, masumpo ni nga mga balatian. Ambot unon sa gyud solusyon. Our president has already declared COVID crisis can last even for 2 years time. How are we going to cope it up? Kung ang duha ka bulan naglisod na ang gobyerno pagpanubag sa paghatag, sayo nagkaana ang mga white trabaho taga ang kwarta?
Unsa man ang kwarta hapon ang 5,000 nga imong ipalit sa 12 ka buok nga sakop sa pamilya? Kaigsuunan, what really is ahead para sa mga tao nga wala masayod sa napadayag sa balaang kasulatan? Kuyaw, kulba. But when people begin to trust the Bible, they have peace. Ang mga tao god nga nagsandig sa napadayag sa balaang kasulatan, moranig ang mga tao nga naay unos na hinumdumos kaagi ni Ginoong Hesus. Sa dihang siya misakay sa sakayan uban sa mga tinunan, nahikatulog siya kay malinawon ang dagat, apan samtang naa ang kalinaw sa dagat, mikalit ang kusog nga unos. Ug sa kakalit sa kusog nga unos, kining mga mangingisda nga ekspertos kadagatan nga kuyaw, nga basig dili na ta ini kabalik sa atong mga pamilya, ni singgit sila gipukaw nilang Ginoo nga nahikatulog og pagbangon sa atong Ginoo nga nakatulog bisan sa panahon sa unos, mitindog kini og mituboy siyang kamot og mimando sa mga balod, peace be still. Ingon ana ang pagsalig sa mga tao nga nasayod sa napadayag sa balaang kasulatan. We can anchor ourselves on the promises of the Scriptures. And the truth is, just like the disciples, their hope was Christ. Jesus is still the answer.